I walk around like that nigga. On the trigger, if a nigga wants some smoke, I let it drop. Hi guys, good morning. April. Wa ko kay baka ni pizza room. Wa na koy tanong kalendar. So today guys is a very good news kay ni abot na gatong ikaduhang batch sa tong perfume unja. Mo nang nag-ilis ko karon kay padung ni karon mo kuha sa perfume ato sa Secret. Unja karon guys kay daghan-daghan man tong amo ang kuhaon. Nangabang mi og sakjanan. Wala mang sakdan karon na. Sani? Rena? So mo niya mga sakdan karon kay daghan-daghan magudto guys kaysa sa first batch. So mo tong ning ko mga abang nalaman may kay magmotor si Ondoy ka duha or katulos diyang balik-balik. So luoy so mga abang ni mo tong nangabang nalaman mi anda mo sorry pud karon guys kay atong pahimuslan nagsakdanan kay sayang man pag-abang arong sulit pud. Ayo pasodlon. Ala, so guys, manager guys, dadan. Hinlo, ayan ni dapat paabangan, hinlo. Okay. Isa ha. Sama ulit ka mo drive doy. Pagtarong ha? Wajan. Ha? Wajan. Say suwadan. Wajan drive. Pagtarong, undoy darling. Uy. Ay sa guys ha, magpaadun sa mi daari guys. See you later guys. So guys, init ka adjo. Ena! Diya magdarig init natubang na so mag seatbelt pud ta kay arong safety. Pwede di mag seatbelt doy? Ikaw. Or di jud pwede. Ikaw. Luhag guding hang kamera guys kay nabili naman nila og hang tanawa. Nabili nagahang kuay nga nambit ang tripod nga pang sakjanan. Diyan ako kay tripod ka pag sakjanan katong mubura kay wa lagi law of attraction basta nag buhunog mga palit og sakjanan. Ay nanatay tripod. Ito sa jo pa man it's 7 o'clock in the morning pa man pero grabing inita na. I do not know why. Kay ma-record ba na doy gatong gipang istorya doy? No. Oh. Pero okay naman ah. I'm just asking. So guys, para sang gingan ninyo ba ang tinagadyo ko bao ni oy. Tinagadyo ko komportable mo sa kay sakjanan. Oh, bago pa man ni kuana ni lain magang lawas. So guys, nabasa din agad yung mga comment about sa tong vlog yesterday katong nag-istorya mga Terry Banja. Salamat dahil sa inyong mga positive comments kay makadasig. Nja, kanang si Terry bitaw kay kuan bago na si Jack kay bawa ba mong nalagi sakit sa isahang utok unja. Gamay ra nga kuan
ang giabangan. Asa man talingon naman ka? Tobel ko. Motobil. So guys, agang dream car is Chevrolet nga Trailblazer. Pwede ra na. Kaila ka na. Mala eh. Ngono bre, uyog mangandoy ko no kadak-on ani mo kayo. Unsa ka di matuman di at least agbagsak katong sunod-sunod nga lami kang gyapon. Ug mangandoy ra kag bike unsa may mong kuan og di jud nimo maabot di baklay ka. Dapat dream big. Tawan mo ko niyo, grabe guys, katawan ko sa dream car guys. Katawan ko niya. Uy, adto jud katawa iri kag katawan ra ba ko mas ganahan ko mo trabaho. So guys, wala man ko nagmask guys kay daram pamisod sa kami rampong duha. Magsilstrasyon. Magsilstrasyon. Yung kay luwas ang buhay man ko mo trabaho good. Mag-seatbelt lamang ta kay. Parang di ta kasabas driving. Jag na ikuan, jag na checkpoint na entonces ta. Ay COVID. COVID mata. Mo lagi to doy adyo katawoy doy. Saban? Ang pangandoy nga Trailblazer nga Chevrolet isa kong katawan kay ra kunong mahala. Okay ra man gud to mangandoy tagdako. Tawan jud ko. Ngano ba di ay? Ngano break mangandoy tagdako kaysa Asay mahal sa kawan, Bumblebee. mahal man ang Bumblebee. Pag-M to no, 6M. Tagtila ng kuan Chevrolet Camaro mahal na mo man nag Bumblebee ka ng Camaro. Ay, Agaw kay di mo ko ganahag sports car sa kay sunod naman ang sports car og kanang arana ko na kadato. sana. Di agad yung gustong paliton first car dyan na og maka kuan jud ko. Di lagi SUV kanang dako. Pick up mo man. Ato na og lami jud nung pick up kay double purpose kay truck man sa kuan pod. Pick up na. Wala maputi ko. Oh, kay tag sagot ta. So bitaw guys, agad yung gusto nga car, first car no kay is kanang dako kay big family man mi so ug nami mga laglag nga namadana to datang mga mangkandaras luto pagsangat. Yan na. Hala nadugmok, oh my god, tanawan ninyo guys, kinang naman. Ano naman to? Dudugmok. Grabe po mo ka. Di kina na-shock man ko kaya naman to sila. Hello, grabe dito aksidente ano. So, mawala ito ang dream car. Gandria. Tiko. Basta kay tanawa. Hindi man. Tiko. Basta gagang gusto kay Chevrolet nga Trailblazer. Ito galing ko ang Gandria. Kung gusto mga family nga. Family. Aw, una ko'y mga Grandia. Mga van. Una ko'y van. Kuhan ang van. Ganun ay hang padaganon. Kuhan ba ka na ay pasayruan. Adik ko. Ikaw, bari hang padraybon. Kuandra, ito na. Family service ada kapanganan. Adi. Pasaruan. Uy, ara dyan ka matad sa gimong pangandoy. Ano? O kapoy na yung mga nadira sang palito na po kayong padaganon sa buhol. Arang libre ha gani mangandoy at tipiron pa. Grabe hapon nimo. Nga ang mag-imo pang atipiron nga sa pangarap na ganita di makatipid kay ora na libre unsa imo pa nga tipiron. Palit. Intro eh. Oh! Suportahan ka na. Bisa kung sa parang pangandoy, bisa pag kag balik kag 5 ka intro, 5 ka barko. Suportahan ka na. Basta imong pangandoy. Ako po na pangandoy. Bitaw, suporta ko nimo kung sa imong gusto. Bitaw guys. Di bitaw. Guys, tinood bitaw na nga. Iris kalibutan ang libre ang mangandoy ra. Mora na libre nga. Bisang pag pila ka milyon ka buok nga aeroplano, pila ka buok milyon ka kutsi mong paliton libre ra. Libre ra man na sa istorya ako sa pangandoy. Pero, uy, ang pangandoy ba't sa matuman ba dyan basta imo atong trabaho at taman? Siyempre, with iyas, ginoo. Imo po nang iampo pa nga dyan mo dyan. Anong trabaho dyan yung patuwag singot, nilaran. Kaya para dyan po imo na ihatag mo dyan pinas ginoo basta di na makadaot nimo. Pero, imong pangandoy, yung makadaot sa imuhang pagkatao, makadaot sa imuhang sa tawag na imuhang kalag, di po na ihatag sa ginoo nimo. Oh guys, dapat traffic light dari oy. Oh. Di ko may tanto kadung na kadus kinabukiran, kaya napi traffic light gamay. Nabaguhan si Undoy mag-drive kaya wala ka drive dugay na. Last ni mong drive katong matutag tagbi. No. Sakta na nila ate.
nangita mi dari kakanaan. Na? Nangita mi kakanaan guys kay garabi nang kita sa alas 8 na. Ja, di pa jak pwedeng mapas mo pud ko kay nam. Na. Lipong jud. Buang. Mahal ni. So ngita sa pagkakanaan. Mami kan anan daris gawas. Gawas na. Anso sa. Ba't ay magpanahigo sa kong kilid ni? Wa. Ikabat. Anami magkaon. Nakalimot kasi mo ba? Hinay miss ko na. Ay, sila mi di ay. Saan sa man ini? Kasi ano? Sabaw. Sabaw. Kay sabaw. Isa may mo doon. Sausage. Kila ka rice. Rice. Sarap. Isa na magaduha ra gani sabaw nga manok tinula. Sila, uy. Dinamik. Trabaho unda to sa talibon. Sabaw dari ma'am. Pansit pad. Ikaw pan. Ikaw pansit? Abilik pansit ma'am. Ang sama? Sa'yo di mo magtrabaho? Narami ko sa talibon ka na kargo. Gabi ba ba yung sakyanan? Di, tinamuhan ang abang rami. Kaya nagmotor raman, tas undoy dadaghan man. May daghan man Ano pa mo mga subscribe? puto. Wala ko nakagawa ng busy na kasi kung paninda, oy. Ay, okay ra na basta nang ginabuhi. Nagbalik mo, okay na, eh? Daghan ni ma'am, enjoy ni pito. Oo. Oo, ma'am. Ari o nagatudo bitbita ning pansit o kana. Duha no? Kasi ano? Duha na extra. Duha kay Ako rin kan. Bago na kang una ni ma'am? Ang mama ka nasakit man. Yetusun sa imong hati. Love you. Ikaw. Ikaw atong rice pi. Rice. Rice ka rin. Alright guys, sa maniting pamahaw, pansit, chorizo o bisayang manok tinula. Okay, that's it. Kanta ninyo. Okay guys, so diyan na mi sa cargo. Kailangan to? Dos kapin. Ilan ka? Toto man siguro to. Bigala man na 3. Last na ra ba na? Uli. Ante kwarto. Okay guys, so diyan na mi guys. Mag-pick up na mi sa ang package. Yan na nagkurma. Box gagmay. Gagmay. Salamat sir. Hi guys, so finally nakuha na gud na ato ang perfume. Diyan mag-update na ko ron sa atong Shopee app nga naa na tay mga stocks sa women. So katong mga wa ka order, wa ka palit, makapalit na jud mo ron guys. Da hopefully makapalit sa tanan. Diyan og katong di pa napagyapoy third batch. So aning paningkamutan nga naatay stock pirmi nga di na mahutdan. Paningkamutan na nahol kay arong may mangita natay ikahatag na dun. So guys, karon kay nakuha naman namo. Padung nami Mulakaw, mangita mi karon og kablagan, mag-travel sa ta kay labog na atay sakyanan, nanja sayang man pud atong iuli da dun ja kuan na ni kay kuan man ni. Tawag na na. Bisan pa og karegistra nimo gamiton, mao na jud to imong bayaran. So amang asuliton ag moment nga naa na mi dari. Nabay. Na sakyanan? Oo. Daghan traffic. Asa man ta mo ato deta? Tubig. Oh, clear na. Clear na. Clear na? Okay. Sure. Aglikod ako kay bawo. Okay, so guys, madto mi karon og tubigon guys, mangita mi dito ka vlogan. Nandiyan na lang may i-ending